Suka kong lapok. Dugo. Dugo. Ikapila man ka nagsukag lapok. Tondo. Todo kabuok. Duha ka buok ang nagbarang sa imo. So ngayong hapon sa inyo tanan mga ma'am sir no. Karon gibalikan ako ang bata. Pero karon wala ang iyang amahan diri kay nag-drive intog sikad. So kumusta naman tayo? Kalong. Okay naman. Ha? Okay na. Okay ra ka? Kaning mutan ako sa imong along ba? Kung sa may silugdanan na imong sakit. Suka kong lapok. Kol. Nagsuka ka o? Kaya. Lapok. Lapok? Dugo. Dugo. Ikapila man ka nagsukag lapok. Tondo. Wala pa jud ka na kuan, wala pa jud ka na admit. Wala. Pila naman na ka buwan na imong anak ka? Lugay naman eh. Pila na? Paminaw ni mo. Paton. Patong ka buwan. Mm. So nagsuka kag lapok katulo. Pero giadto kag manambalay. Haman dakit kag giadto kag manambalay. Sa Antikala. Sa Antikalas. Nya unsa may ingon sa manambalay sa imo? Barang man daw. Barang? Nganong wala man ayo sa Antikala? Dahil man daw kayo. Gahi kayo ang nagbarang sa imo? Todo kabuok. Duha ka buok ang nagbarang sa imo? Wala kay nainunduman nga imuhang nakontra? Wala man. Pila na edad kay nimo ron? Pangitin ako. Kalit ra jud na nga panghitabo sa imo ha. Oo, kalitron ni. So karon mga ma'am sir, wala siya napa-check up. Pero nakaadto daw siya sa Manambalay. Dito daw sa Antikala. So ang ingon sa Manambalay, gibarang daw siya nganong wala na ayo sa Manambalay sa Antikala. Kay tungod ligon daw kayo, ligon. Nagbarang sa imo ha. Ligon daw kayo nagbarang siya sa iyaha, duha ka buok. Basing kidney po na long. Lili. Sa wala pa ka na ingon anak, sige sakit ang imong tiyan. Lilipon. Dili pod. So kibalik sa nikalit ra. Kalit ra nga pagkahitabo. Kalita. Sa wala pa na nahitabo ang imuhang sitwasyon karon. Unsa man ligon pa imong lawas una? Oo. Wa kay gibatik yun. Wala. So nikalit ra siya. So daghan may nag-comment na kidney. Wala ko kabalo mga ma'am sir kung say ko sa kidney. Kay ang iyang kuan, ang iyang sitwasyon karon, iyang sakit karon nikalit ra daw. Hindi ko po yan ako kung sitwasyon na rin niya ba? Kapuyan na kasi imong sitwasyon karon. Oo. Dili lalim yung anak no kay nikalit ra man kanog. Kabaskog nimo sa una no. Ay. Kani mga ma'am sir, actually silingan may namo pero nakabantay ko ani niya nga kibali maglaagan dito sa mua ba maglabayan. So say nahitabo siyang naong gid kanang hubag. Wa na kayo ko kaila. Pero sa ako pagtutok ko na ko sa iya ha, nakahinumdum jud ko nga sige niglabay sa mua. Pero baskog pa din niglawas ang bataa sa una. Kay among balay gikan sa ilaha diri kaning iyang pamuyo diri. Ug gikan sa among balay video layo-layo gid pod. Wala pa nag-ingon sa imong papa nga ipa-admit ka. Wala nag-ingon imong papa nga ipa-admit ka. Wala pod. Wala pod. Lidia na wala ang kwarta may mo. Wala mo kwarta, wa mo himo. Kaon na ka? Unsa may imong gikaon? Putong lugaw. Lugaw imong gikaon? Ampo lang katingin sa Ginoo ha. Ayaw jud pagkawala o pagsalig sa kitasan ha. Mga sitwasyon karon. Isalig lang tanan sa Ginoo ha. Ha? Ampo lang kanunay. Kabalo ang Ginoo sa imong ginadala karon. No? Anak ka. Pero ang tanan yung nanay kasulbaran na. Basta isalig lang ako sa Ginoo ang tanan. Ha? Ang anak lagi ha. Ayaw pagpakawala. Ang Ginoo naglantaw na sa imo karon. Labi na sa imong sitwasyon na ikapoy na muna ka sa imong sitwasyon. Pero ayaw pagpakawala o paglaom ha. Oo. Ampo lang tanan. Ha? Anak lagi ha. Niwang yung isa kamot na ako, bukong panit na lang din taon, isa na nambok, mahupong. Labi pagdako sa yantiyan o na ako. Humok na ba kayo yantiyan? Na, nilubong dyan akong kuano, na. Nilubong na, kung tudlo, na. Nilubong. No.
Sige ha, magpaabot sa kasi ang papa ha. Ha? So karon mga ma'am sir no. Dili na ra po magpaabot sa iyang papa. Pero natoy nga balitaan na iyang papa sabi rin ang papa dili ko. So karon mga ma'am sir, kabalita ko kung ano din bata ang karong adlaw kung sa DSWD ay sila na bahala it mo. Nga karon ako sa imo ko nang atad ang trabaho. Ako rin nagpaabot og tabang sa bata ma'am sir no. Salamat dito sa inyong kamayo sa sikataw ma'am sir. Kabalo ang ginoo sa gibuhat ninyo. Amping mo na namin ito kung labi na ito mga pinagpao, labi na itong pamilya at sabi lang kami kalimot ang antik ko sa kasal. Wala na lang ito nagpalit og mga kuha niya, kaning bugas o kusere. Kaya ang ating gunahan na ang iyang need good sa iyahang kuha kay galingon. So kaning kwarta lang, ikaw na bahala ni ha. So kung saan mga mapalit ni mong ma-admit ka, imo ni kami ka ng kwarta ha. Ipalit mo ang bumpers, kung sa kinanglaman ni mo, kung may mga rikita, o ni mo ipalit ha. Kasing kaloyan sa ginoo nga nantay magpaabot sa mga apo gyapong inasad kay mo. Asa pang atis kita ha. Klaro. Salamat kayo sa nagpaabot ng sir no. Thank you very much. Victor ra nagpasalamat sa mga nagpaabot ng mga Maraming salamat po. Sa inyong tabang. Sa inyong kaming kwarta na tayo. Balikan ka sa ginoo. Salamat. Naay kaluol ang ginoo basta masangkit lang ba. Karon naman sir. Naman ko habig siya ang ating DSWD. Dili na mga paabot sa DSWD lang ha. Sampo lang ito ng ginoo ha. Good. So dili na magdugay lang ha. Pagto na ha. Sige. Amping ka kanunay ha. Oo, tubig. Kani? Ha? Ya. Dili na magdugay lang ha. Sige, amping na kanunay ha. Sige long, ito sa mi. Salamat.